Hi guys, majong adlaw natong tanan. So karong adlaw na guys, dami sliksis kwarto pagyapon na ina sa jagi eskwela kay mo pa ni pagkaligo karon. Kay gapon ga hamham pa na siya. Mo pa pay pagsugod og ginamtambal gapon. Karon day guys, sama na ko naligo. Kay na ay magpa make up na ho kay magpictorial kuno sila ron sa ilahang graduation. Kay igagaw na rapod ni. Tas ibabaw. Ja. Siyempre, bisag way init, mamutang gyapon ta og sunblock sa tengnaw kay aron di madagteng mo na danig kalderong gi bangkas kadyo o ibangkam din ang kalderos kadyo. Sabag electric pan kasi sa likod. Mao ni ang gamit sang naong guys, sunscreen Wurada. Mao ni ang gigamit ug pakuas ang naong kanang sana sunblock ba. Ako pa puta kay aron kita maaag. Adik-adik. Grabe na. Lami day gazig na tay make up kaugalingan kay na may magpa-make up nato. Karon nilang make up ilahang gamit pero ako mo make up kay hindi ko nila kamao. Pagbigyan na raman pod kay kas ara ba nis isa ka tuig may tabo ning pictorial kay gilahang graduation high school man ilang graduation ko an April wa pa klaro kung sang kitsaha basta kay April ko no bantay di ko kakauna ni Glitson bitaw Glitson ini graduate ba nalagi pa Glitson high school ra ma high school ra napod mo injo. Napod kung na-honor ka, napod kayo mo, pero di mo mag-pictorial. Kung mo graduate ra. Manang maningkamot sa kag-eskwela nga, ma-honor ka. Bisag di ma-honor, maningkamot, pero mas lami, jagdak kag-grado bi, para malami gahang dughan. Tsa. Matug ka ha. Mag-inom sa, before pa kung, di pa kumulakaw, mag-inom dag tambal. Buntag kaya magkalimog o katungkukan ba? Buntag kaya mo maalimog-mog. Di, uy, buntag ito hapon to. Di lang ta magbuot kay mo igibot ko as doktor. Ang vitamins nga sila, naman na? Ayaw, usik-usiki na, be. Hingot anak ka mami porami, hingotan ko no ka mami porami. Papa. Nagkaon pa man. Ja guys, maadto na ko guys kay magpainom pa ko daan og tambal ni Lexi. Pagkeratan ko nung bingbig ng ligjag isda. Dali abing kay mo palit ko na nay. Keratan. Dili at unahan gamay. Isda ya. Dagan undi ay. Ning dagan to. Be, pang lipstickan mo na haron be. Ikaw ray kilay pun kay di ko kamo magkilay-kilay. Naong radyo ko taman. Huy, ginoko. Supi kita buwan po natin tiin. Wala! Ikas ang yotex! Hatid lo, aday! Sa video. Lakaw na. Ay, Dia. ilagaw. Tag sa kalibo mong nanay Sige. Sige ka na pasalamat sabi. From Cebu ug Germany. Ora na usara na. Salamat ma'am. Kisay nga na ni, sige dyan. Di mapamention. Salamat ma'am kay ibuhi mo yung mga tiguang ma'am. Kapalit na ko na rin. Kape, gatas, buwad. Hindi naman karne kay mahal.
Ijawat mo gamay-gamay, wag anong napay sunod adlaw po magamit. Salamat, ma'am. Ari na po kong nanay. Oy, wa matog ning hang. Di na. Basta ka na enjo. Oy, daghan lagi mo kuha ka mo tinay. Wag di pang kuning ngayon mo kubos di man hurot na Oh, mother. Salamat sa imong gihatag nga pinaskuhan. Pinaskuhan pa man ni. Sa ako ba paskuron. Nadugay ko kay nag-make up ko. Dai tagan pa ka og maayong panglawas kanunay. Tagaan pa kang taas ng kinabuhi. Sa kwarta mali kining tan-aw na. Ano mo taon mo? Sige. Kapoy ra bisit magbanggol pero way kapoy ug magkaga ng photo. Ha? Ag birthday girl may injong gipabanggod. Silutan kuno kate. Sen mo kain ka na ni Sen? Pulburon. Na. Pulburon. Ay! Pila po ni Shun. Sarap. Ibo ba tag photo? Bati. Abo silingan. Kamu ang photo. Di mo dahil lalim ni ingani. Luod di pagkiga dani. Lukat pa. Lukat ni ganina. Kasi naglukat na ni. Badar ba to? Di dong puto. Kay. Lukat pa. Niuwan mo gudkod. Palabihan ko nga sa lukat. Pinawa ni kapulo. May daghan naman. Pwede rin sa naundak ko. Kan, muda, isa pa yung nahuman. Ala, daghan pa mo dahil ni. Binuo ko. Nakapala. Len? Daghan na pati sus. Ginuo ko na pera kadas pinadak-an ha. Lima ka. Apay na ko. Hindi ko pasalig dahil. Atras ko ba ka? Sabihin ka na. Lima. Pikasa. Pikasa niya. Lima. Lima. Ag imo mo kaduha na ha. Isa pa. Gansis Jerry. Hola. Sa katawa-katawa. Baka naman dyan, isasali mo ako. Ito nga, pag pinatagolo, kabugan ko alo, bukod yan, alo. Grabe mga assistant. Ha? Taray, gwapa. Ha, ma? Dara to ba ako? Haman ma. Mauna palabag mama. Haman pagtatante. Hala to apo din saan kung pagtantante. Kuhan mo gud guys, didugang ang tuyo. Lami magyapon basta wa dihag manok nabilin. Agka ni Pating. Yo, anda na. Dali rin kitang hawan ang tuyo. Lami aspansit oy bahalag kuwang-kuwang. Basta ako, alam ko. Hi guys, nauli na day ko guys. Gikan ko na to na birthday. Nagkuan mi. Naghimo og puto. Wala ng pansit. Kada kong puto dari. Salamat ka dos. Nag-birthday si Ate Adila. Ijahang kuan. 50 birthday. 50 na ijang edad. Kuan to dya. Burato. Adila Burato. Dya Ayuban. Dahang naabtan das kwarto da. Nagduwag kuting. Ito yung mong hinga na Bing. Makakita to siliksi, maana dapat to dana. Nga itong gikasabaan ganiha, kaya nagkagas-kagas, tulog ka buok, bagas ito dyan gikagas ganina. Cute lagi, Bing, liwat ni mo. Parag-parag. Tanaw, laki ba, baji ba? Tanaw, laki bagbaji. Ang kuhan, guys, Coco, katong tinda nila ating Flor de Lisa. Ha? Baji. Ang siya maihingan dana. Precious. Precious.
Yung sa hindi ay. Kuani, tayang. Anaros. Ah, tayang. Dito. Tunog. Anaros. Uy, naroon na. Alaros, oy. Hello, ay raman kung Mamang Precious kay dugay man dahil na maghimog puto. Precious. Dito rin ka. Ilabi to tong puto. Doon, normal ka. Birthday. Sila nga raman sila. Birthday mas Mamang Precious. Gusto mo dyan na. Dari beng, ipatanga beng. Ang balhibo raman. Allergy ra ba ko? Kupod. Uy. Ngano ning saka na kada ni Meng? Nanawa rin kamera Mura kang naong ni ja Aga-baga permandaan Walup-walupin yung mga baga Sing-sing Mari sing-sing Mari sing-sing-sing Sing na. Sing-sing ni Ang sing-sing man. Masing-sing I love you Ariana Jaga ni haday guys Nag-make up ko Wa nakadto na ng videohan kay nagdali-dali. Nagpa-make up kay maabta na kuno sa urasag ng pictorial. Tuwa na lagi. Mo na bing. Kuha na bing kay agbalibo bing. Nagsiliksir ba allergy din kuan magsipangatsing. Saka na daani. Magalilitag sa pinugma pohon. March day. Ganiha agkatong kwarta nga gipadaan ni ati. Itong parang na nagtatay, tagwan ki sila, ganiha pa na gikuha, ganiha pa na gihatag. Salamat kalos imong gihatag ti. Kaya ba nagagkinsa ka? Ning jikas na gapon. Nagsige na pangatsing. Nangamuti mo beng? Parami? Inja, nalingaw siya. Lingaw man. Walang hilak. Sing! Sing! Ladyo mag-imong mama sing! Sing! Ladyo imong mama! Kitaan na ba ito na gahapon? Gahapon mo ito, Beng? Kitaan na ba ito na gahapon? Sing! Imong mama! Parag-parag man. Manguhan ako dari guys. Mangsugod ako panghilos. Duha ka kwarto kay excited ako muli na si Reverse ug si Ate Mita. Kaning nga kwarto guys. Kakwarto dyan ng Reverse. Dyan katong pikas. Kampurami. Dyan kayo mas purami diha. Ako na yung hinlo dadto. Kadyan-dyan. Dyan dudtong kadyan mamatog dudtong ka Ate Ali. Kasi mamida dito. Ate Ali. Ang sa to, Ang sidodo sa tanga. Kita dalos kuan. Nang ordera na napuhog na ko'y kwarta kuan. Dili, light. Kabuti itong light at itong ibutang na to, Bing. Diya, ka na bang naidikit sa mong bang haninganda na guys, ha? Ka na bang marag wallpaper nga para siminto ra dyan siya. Lagi ana ati ay Tanawa lagi, nga bitaw ko. O dyan na ibigin sa ikaw na nakuha. Alam mo, dug na nato. Di uy. Eh, ito na spikas kwarto ko. Ta? Ako na sing! Nahog na sing! Tuwa na, nahug na, Bing. Nahug, ang kuting, luoy. May buot, Dali. Dala. Parag-parag luoy. Bangga na mo. Arang katawang bingbing, ang kuting nahug. Lawak pa na kung kanis ko. Eskwela, day. Nagdanan natin ay sa. Nag-make up na ko ganiya. Pohon kay daghan na may mo pa-make up na ha. Samot ta kay padong nag-graduation. Malit jud ko ka ng kuhan. Gamit man kang kaugalingon. Kay wa mo ko kaugalingon gamit di man gud ko. Hilig-hilig og make up. Mang kuan ra ko, mulakaw ko. Lipstick ra. Na-realize na ako siya. Realize nga. Lami deg na tayo galing ang gamit makeup ba kay og nay magpa-makeup nga na ma-content pud na ha. Diya busog pud ta. Kay may graduation aw. Matik na imbitar dito. Uban bingbing ila tayang. Mao ka beng. Ay, idol bingbing ila tayang. Tus daghana ko magpakal sa graduation ay. Tayang Giding, James, Make up ko James. Anthony. Di make up pakals ba?
Mao dyan yung katambol ka, uy. Ano mo ko daning kalapok mo ko? Diin ka mo ka dani. Mora din yung vlog, guys, kasi Lexia sang pa yung nagtambaw. To, nagkaon pa dahil po, pero hapit na tumahuman. Kang buhok na balik tapos kukulot. Love you, day! San kipiran? Jaw, kay... Maara nga pa kuha Ang ng buhok. iriban na ba na? Wa man ang good ni griban. Hmm? I-plancha ram good ni. Tanawar man nag-agriban og kuhan ba na nga kulot mangyapon. Mara na yung vlog, guys. Salamat si... Ala, bra, nagbitay. Mara na yung vlog, guys. Kay magpainom na kong tambal ni Lexi. Salamat sa inyong pagtanaw, guys. Og amping mo ka na nag-asaman mo karon. Thank you for watching, guys. Bye!